Sumoto, nga pag-ingon ni Christian nga, be mine, be my girlfriend. Halos matukan ko sa kong giinom na kape na liquid raman unta. Gumikan sa kalit na pag-ingon ni Christian. Grabe na moves ning tawhanay. So blunt and straightforward kayo. Ako siyang giingnan, nga hilom siyan. Tukar na pud na imuhang kagara. Tubag pud siya nga, seryoso man ko. Wala ko mag-joke, ma'am. Gusto kong dili na ma'am akong tawag si Muha, kung dili babes, honey, darling, sweetie pie, o palangga. Tubago niya, goto marana, kaon no. Muna ingon ako sa iyaha nga dala duslak na ako og kutsara, nga naay mango float sa iyahang baba. Tubag siya nga, ka-sweet sa kong baby, honey, darling, sweetie pie palangga. Kay hungitan man sud ko. Ingon pa niya sa kong gibuhat tapos sige siya og katawa. Hambot na lang dyan ni Christian. Mabuang ka sa iyahang kalaki jud. Dayon, mikalit na siya kaseryoso og niingon nga. Bitaw, seryoso kay ko ma'am. Ka-remember pa ka sa kong giingon si mo sa una na if magkita ta o kung naan ako'y nabot sa kong life, then kung magbulag mo si mong uyab, kay diskartihan ti ka, ang dili na ko maulaw. So mo na ni, wala naman mo si mohang uyab karon. So please, tugti kong ayuhon ang imuhang samad na gihatag niya. Be my girl, ma'am. Tubagpud ko nga, Chan, dili ko gusto na himuon kang panakipbutas lang. Dili na mo deserve na Chan. Because you're my good friend. If maging kita man, gusto kong wala na isabit akong kasing-kasing sa laing tao. Itubag si Christian nga, okay ra. Andam ko na mahimo nga panakipbutas para nimo. Tabuna na to na sa kong gugma ang imong nabangag na kasing-kasing. Gumikan sa samad na gihatag si mong ex. Nagkatawa jud ko siyang giingon, ug ako siyang giingnan nga buing jud ka. Nasobraan ata nang akong gihungit nga mango float si mong baba. Sobraan man katamis ang nanggawas. May katawa pa na si Christian sa kong giingon. Nalingaw mi og inistoryahan na duha na wala may kapansin na miduol na day si Mark sa mong table. Og baga kay na nga milingkod sa mong table, bisan wala palingkura. Sabay pa mi ni Christian nga nakalingi sa paglingkod og kalit ni Mark. Ingon si Mark na, "Mine, can we talk? Please." Tubagpod ko nga, unsa pa man atong istoryahan? We're done. Hawa na diri palihog lang kay nakadisturbo ka sa pagpangaon namo sa kuwang uyab. Ang Christian kay hilom ra, pero sa dihang gitan-aw nako siya, grabing pahiyom niya. Wala jud sa kong intensyon na gamiton si Christian. But gusto ra ko na muhawa na si Mark og dili na ko sa mukha. Maong nakaistorya ko ato. Nangutana pa na si Mark ni Christian kung uyab ba mi. Nitubag po si Christian nga, unsa man iyang giingon Brad. So mo na siya. If pwede lang unta, ayaw na siya disturbuha, kay akuan naman siya. Dinangutana si Mark kung kabalo ba ako ang kuya ani. Ako siyang giingnan, unsa may labot nimo kung kabalo ba si kuya or wala. It's our business and wala na kay labot. Asikasuhan na lang imuhang giingon kay kuya na agaw kunuhay nimong buntis o gisilosan ako. Diin kay nako nang giingon kay Mark ang iyang gihatag na rason kay kuya para ingno na siya ang limpyo sa mong panagbulag. Nagmalinis jud siya kayo. Hadlok siguro na masumbagan ni kuya. Sa bagay, parehas man silang pulis. So pwede ra kaayo silang mag-sumo wrestling. Pero ingon pa bitaw ko, nga dili na nako apil-apilon si kuya sa kong problema. Hinay raman pod nga nag-istoryahanay ni Mark kay lisod pod og mag-hysterical ko sa shop no. Kaulaw ra pod da. Sa mo to nga paghawa ni Mark sa mong table, akong giingnan si Christian nga, sorry kay Chan.
nadamay pa ka sa ko ang problema. Nitubag siya nga, okay raman. Mas ganahan ko na mosulod si mong life o madamay si mong problema. So unsa man tong imuhang giingon sa imong ex? Kita na? Uyab na ta. Tubag ko nga, give me time to think. Wala man siguro ka magdali, no? Tubag si Christian niya, sure, pila man ka oras si mong gusto mo. Unya pa man siguro ning gabi mag-close ang shop. So taas-taas pa imong oras para magunaw na. Nagkatawa na pod ko sa tubag ni Christian ug ako siyang giingnan nga buing jud ka. Igong panahon akong gipangayo ba. Mikatawa ra pod si Christian. Igo ra mi miinom sa kape o gamay hungit sa dessert. And then wala na mi magdugay sa shop. Migawas na mi kay silang Mark naa pa man hapon sa sulod. Year 2019, kay uso na day pod ang pagiging marites, no? Miabot magod sa kong pamilya ang issue nga na ako'y lain mo nang nakig-break ko kay Mark. Third party ang involved ug ako pa daw ang naaylain. Ako naman hinuon ang nabaliktad ani. I don't know if si Mark ba ang nag-istorya or iyahang mga kauban kay kuya. Basta kay gikasukan ko ni kuya ug giingnan niya si papa nga istoryahan daw ko. Kay ako daw gibinuangan si Mark kay naa daw ko'y laing uyab. Nitubag pod ko nga, unsay uyab? Wala pa gani na ako sugta. Uyab agad. Tapos kuya, wala man tawon ko'y lain, no? Kana imuhang kabaro ang naay lain og dili ako. Dili to niya ay agaw among nakita sa akong mga barkada kuya. Kun dili uyab jud to niya. Tapos kinsa man imuhang tuohan day ha. Ako na igsuon nimo or kanang kauban nimo na bot-bot ray aki. Medyo nasuko na pod ko pagtubag ani. Ug ningon si kuya kung nganong wala daw ko giingon nila. Nitubag pod ko nga kay dili ko gusto og samo. Dili ko gusto na kumprontahon nimo siya tapos mag-away pa hinuon mo. Kay okay raman ko. Kinsa raman siya aron ibigtil na ako. May man og natirahan ko niya o nabuntis ba ka aron magminatayay ko hilak. It's his lost nga iyaha kong giloko. Nasuko jud si kuya siyang nihibalaan kay ako pa daw ang gipakadaotan hinuon ni Mark. Ingon pa niya nga wala daw klaro nga pagkalalaki si Mark. Aron magmalinis og Poncio Pilato daw ang peg na manghugas og kamay siyang sala. Mura dya daw kuno og dili lalaki. Gibadlaw ni papa og mama si kuya, telling him na pasagdahan na lang daw si Mark kay mas bulahan daw ang nagpaubos kay iyaha ang gihangharian sa katasan. Pagka maayo ba mo wali ning akong amahan? Bitaw. Ningon pa na si papa sa kuha nga. Kinsa man ang nanguyab na pod si Moha. Panhian adres sa balay. Patubangan na sa mua ni mama ug kuya nimo. Ug tuod man, during weekend kay wala man may duty ni Christian pareho. Gidala na ko siya sa kong family kay gustuhay man po ni Christian na ipakita iyang maayong intensyon daw diri sa kuha. Hapon ako siya gidala sa bilyaran kay aron pod malingaw siya. Si papa nasa bilyaran niya si mama kay naa sa karinderya nagbantay. Una na akong gipaila si Christian kay mama, dayon kay papa. Bugoyon tod ang galawan ni Christian but he is so respectful sa mga elders and he knows how to mingle with the other people. Mapatambay man na bata, tigulang and elite people. Hawod siya na makisama og tao. Nangutana pa na si papa kung unsay trabaho ni Christian. Nitubag po si Christian nga naa siya sa BFP. Ingon akong papa nga, uy, pagpatay day sa sunog imong trabaho. Katong sunog sa may refilling station dira. Kamo tong nagtabang ato. Nitubag po si Christian nga sila daw to ang nagtabang. Ingon akong papa, ngibasin dili lang ni akong anak imuhang ginapasiritan og diskarte dong ha. Basin naa pa kay lain kay tanaw na ko sa dagway nimo. Murag ubay-ubay jud nga mapalong na hot babe si mo ha ba. Ako jung naingnan akong papa nga judgmental kayo siya. Ingon po akong papa nga dili man na pang judge na. Kung dili pagdayeg man na nga gwapo og dagway imong uyab. Tubag ko nga uyab baday mi pa na dili man. Barkada ra gani mi. Ningon pa akong papa nga sus, barkada pod.
Asam din na magsugod ng tanan, kundi sa pagiging barkada man. Di ba dong? Tubag po si Christian nga, bitawang kol. Pero ayo ka balaka kol, kay tinud-anay ning ako si mong anak. Dako kay akong respeto kay ma'am, ug siya lang akong gustong higugmaon, kung sugton ako niya. Sumato nga while guys, storya pa na si Papa ug Christian, mingon akong igagaw na bata-bata ni Papa sa bilyaran, nga testingan daw nila ang diskarte ni Christian sa bilyard. Kung makapasar ba sa kahawod na ako, inig mo shoot og bola. Nangutan na pigin na sila kung tigduwa ba si Christian og bilyard. Ningon na po si Christian nga tigdulaan siya. Ningon akong Papa, maayo dong. Pagbigyan na lang ning mga karaho kay nangita na sila og kadula na bag-o silang pananaw. Kay gikapoy na ni sila na balik-balik na lang ang dagway aning ilang kapustoanay og duwa dire. Ingon pa kong igagaw nga, kung makapildi ka, bisan isa lang sa mga tulo na bata-bata ni Angkol. Tugta na kanamo na magbalik-balik dire para diskartihan among Inday Sol. Hangtod na sugton kaniya. Di ba kol? Okay ra. Nito bag kong Papa, okay ra. Basta okay ra kay Sol. Walay problema. Dayon gitan-aw ko ni Christian, ug may goodness jud. Kagwapo siya hang tiningsian sa ko. Mura ba ang smile niya kay nagpasabot nga sure win na this. Tinangutan na si Christian sa ko Ma'am, unsay price na ako diha si Muha if mapildi na ako ni sila. Nito bagpud ko nga kape. Tubag si Christian nga, sa man ang kape ikaw akong gusto na premyo if makadaog ko. Kita na ha, if mapildi na ako ni sila. Tubag pud ko nga, buot-buot ka. Andama imong bulsa kay pangwartaan ka na nila karon if mapildi ka. Dahil ingon akong igagaw na sugda na daw nila ilahan tula. Mitanaw pa na si Christian sa kuha o gihinay ko niyang giingnan na para sa'yo ang laban na to baby. Nakatawa jud ko ako siyang giingnan nga buing ka. Unsa ka pakman kay kanta man niya ba? Nagkatawa pod si Christian. Sumoto nga gasugod na sila idula. Si Christian versus ang tulo ka batos ni Papa. Gipuli-pulihan nila sa Christian og miabot og hapit oras silang laban kay tulo ka games man ang nahitabo. Gitabangan nilang tulo si Christian. Ang ingon sa kong igagaw na bisan isa lang daw ang duogon ni Christian para kay pasado na si Christian sa ilaha na pabalik-balikon para diskartihan ko. Pero ang ending kay bisan isa wala jud sila kadaog kay Christian. My goodness kayo. 3-0 kayo ang score. Gipakyaw jud ni Christian ang daog. Wala ka bangon ang tulo. Wala jud ka daog sa pagiging sharp shooter ni Christian. Ningon pa kong igagaw na hawod daw kuno kaayo modula si Christian. Ningon pa siya nga nami gustong ipalaban si Master. Kaniyo, mao po ni siya ang champion dere sa mua. Mo nang wala na musukol ani niya. Gaw, kamo daw si muhang manliligaw. Ako di ay ang pasabot sa kuhang igagaw. Pero exaggerated kay po niya akong igagaw sa word na champion o walay musukuloy. Bisan mapildi gud pud ko nilang kuya usahay. Dili man sa tanang panahon na ako sa good mood moduwa, mang usahay mapildi pud ko. O ay ra kaayo ng champion ko permi. Gumikan daghan man ang nananaw sa dula nilang Christian ganiha. So apil pud sila nga nakumbinsi sa ako na moduwa og labanan si Christian. Apil pa si Papa nga nagkumbinsi na pod nako para ipakita daw nako ako ang ikabuga pod sa bilyard. Aron masamot daw kay inlaw si Christian sa kuha. Garaon pod akong Papa. Wala siya kabalo na dugay na nakong napakita kong gilas kay Christian ang naging magpak-nurse pagani misaw na. Mong niingon ko nila nga, dili ko masukuloy, kay mas hustler pa na si Christian sa kuha. Kita man siguro mo sa mga tira no. Sharp shooter kayo, di ba? Mapildir ako. Niingon pa na si Christian nga, pagbigay na lang gud na sila ma'am. Dula ta.
Pustahan na ita ma'am. Kung makadaog ko, ako ana ka. Uyab na ta. Nanyagit pa dahi na ako ang igagaw nga nagting sa iray agi. Kay giganahan pud uroy sa gingon ni Christian. Napuno mi ni Christian og kansyaw sa bilyaran. Bagaay og naong si Christian kay wala oroy maulaw sa iyang mga banat. Bisan naa si Papa. Ako siyang giingnan, ako yawa ba si mong pusta no? Unya kung suklan ta ka, unya ako'y makadaog ha. Unsa man pud akong premyo? Tubag siya nga. Kung ikaw makadaog ma'am, imuhan ako. Uyab na ta. Nangatawa na pod ang mga nakadungog sa giingon ni Christian. Mapila kong papa o gigagaw. Hingon ko nga, wala man sa day takas anang imong kalaki ba? Makadaog or mapildi ka. Kay maorang kwinta ha, maging kita. Bahala ka diha. Dili day ko makigdula. Mga tong nagpalusot na lang jud ko nga gigutom na ko ug nangutan na ko sa kong mama nga napay sudan, dala back out og miadto ko kay mama nga naa sa karinderya. Gibiyan ako si Christian kauban ako mga igagaw si Papa. Nagkaoyon raman pod silang Papa ug Christian. Pati sa ko mga igagaw ug mga tambay sa mobilyaran. Daan ko pa zulige nga hawod kay siya makisama si Christian ug mga tao. Siguro kay batang tambay og billiard siya, maong hawod makikigala. Sa mo to nga nagpadayon ra mong friendship ni Christian, wala naman pod ko niya sige kulita siyang pagpanguyab. Siguro he really gave me the time which I asked for him. Weekdays nagaduty mi parehas, and sige ra gyapon mi chat-chat, text-text, video call. And every weekend pod kay na siya sa mong bilyaran. Dakilang suki na kaayo sa mong bilyaran. Malipay pod ako mga igagaw ug mga batos ni Papa ug naa siya. Kaya mangita man na sila og mga bag-o na ibangga nila kay Christian. Unya mo posta din na sila kay Christian. Napoy mga moments na magsigig tabang-tabang ni si Christian ilhang mama ug papa sa karinderya basta lunchtime. Anaay mga customers nga daghang mga on. Patingala gud si mama kay ngano daw basta weekends kay daghan mi customer. Ingon ra po ni Papa nga dili na daw matingala kay kagwapo manggod daw silang gihimo nga tea-serve. Motong akong giinan silang Papa na, Pa, nganong gihimo man aninyong serbidor si Christian na pod? Tanawa ang mga mata sa mga babae. Mura man og stick glow nga kapilit ba? Mayo ra ba og inyo nang gisweldohan na wala biya tawon unya gihimo ninyo og tea-serve? Kaluoy pod tawon sa kong Christian. Gisungog pa ko nilang Papa nga nagsalos daw ko. Pero niingon pod ko nga, wala man good. Naluoy lang gani ko kay wala ba yan na ninyo sweldo eh. Unya wala na free karong panahon na ba. Tubag si Papa, siya mga ang gusto anabe. Gusto ra daw siya nga mutabang kay wala daw siya ilingaw. Sa moto nga pagbalik ni Christian sa counter kaya wala na nako siya pagunita og tray. Gikuha na ko ang tray tapos ibira na ko siya paggawa sa karinderya. Nananghid ra ko ilang mama og papa nga manlaag mi. Tapos simba na pod pang afternoon na misa. Then pagkabulan sa September, kay birthday sa mama ni Christian. Bago lang nahuman akong last period na klase, nakipag-video call si Christian o gi-invite ko niya na by next day daw kay birthday na siyang mama. And sabay po daw ang pamalaye siyang manghod. Ingon pa niya na ikasalay na daw iyang manghod o unahan pa daw siya. Manyari daw kay dugay daw kaayo na ko siya sugton. May katawar ako siyang pasari nga ni also said na mag-attend ko sa birthday and pamalaye siyang manghod. Ug hantod miabot ang birthday sa mama ni Christian o gisundo ko niya sa balay. Ningon ko ni Christian nga daghan kay silang bisita kay daghan man og sakyanan. Tubag po si Christian nga mga paryente na mo na ma'am sa side ni mama nga nag-abot ka ginihang buntag lang para sa pagsabot-sabot sa kasal sa kumanghod. Nahuman naman ka giniha ang panagsabot. So karon kay birthday na jud ni mama atong focus. Dahil nanalo namin ni Christian silang balay. First time pa na ako na makaanha sa bagong balay nila. Nagpuyo na day sila sa usa ka subdivision nga gimantlihan og bayad ni Christian. Ang dating balay nila sa una na akong natuan. Sa time na nakatudlo ko as sub-teacher kay wala na daw.
Since ang yuta daw ato nga gitukuran silang balay kay dili ilaha kundi silahang paryente. Dayon gibaligya na daw sa tag-iya sa yuta, mao nang hawa na sila ug nagrenta na lang daw iyang mama o igso. Sa panahon nga nag-eskwela pa si Christian. Yang igsoon nga babayi kay nakahuman naman ato na time ug nakatrabaho na. Si Christian kay nahimo nga scholar ug sa Jansan siya nag-eskwela. Kaya gihimo po daw siyang saliganan siyang ante nga naay dakong tindahan dito. Nag-eskwela si Christian nga nagatrabaho po siyang paryente. Sumoto nga pag-graduate niya, may balik ra po siya sa mong lugar, kauban iyang mama ug manghod nga nagpuyo sa mong hometown. Makaingon jud pud ko na madiskarte ug responsable si Christian. At first I judged him sa iyang pagiging bugoy or sipat na estudyante. But I never thought na sa kabila di ay siyang imahe na bugoyon, sipaton o tambay. Kaya ang usa ka tawo di ay nga naay courage to go beyond in the journey of life. Si Christian ang usa ka pamatuod na sa edukasyon kay walay rason ang edad o kung dato ka o pobre ka, kung nakay pangandoy o tumong sa kinabuhi. So mo na to nga ning greet nako og happy birthday sa mama ni Christian ug akong gihatag akong regalo para niya. Ingon ang mama ni Christian nga, "Ay hello ma'am, salamat ma'am kay nakaanhin na jud ka dere sa moa. Sige kag iistorya ani akong ulitaw sa kuha nga nagkita daw lagi mo og balik. Wala jud ko magdahom ma'am ba na magkita ta og balik po. Sukad atong pila na katuig ang milabay na mibisita ka sa mong balay sa una, tungod lagi kasipat aning ako ang anak." Misumpay pa na si Christian nag-ingon nga, "Ma, mauli ginang ginaingon na tadhana jud ming ma'am na magkita og balik." Mismile ra ko sa istorya ni Christian. Magiliw kong yabi-abi sa mama ni Christian. Pati pod sa ubang paryente niya nga nakailan ako sa una sa dihang naka-attend ko og once sa birthday ni Christian. 5 years ago. Labi na ato mga pinsan o mga uncle ni Christian nga nakadula na mo sa billiard o napildi na mo. While busy ko nga pakisalamuha sa uban nga relatives ni Christian nakailan ako, nainikalit na may baba sa agdanan na tulo ka baba. Dayon ni Dool tong tulo ka babae ni Christian. Og ingon tong isa ka babae nga si Shane kay, "Kuya, naapod ko'y pasalubong sa imuha." Dayon gibirade niya ang guwapa o sexy na babae nga nasa likod sa manghod ni Christian. "Hi Chan." Mo na'y tipid na ingon sa guwapa o sexy na babae while naka-smile. Looking at Christian's expression, I can smell something fishy jud. Hingon si Christian niya, "Jean, naapoday ka?" Diniingon tong Shane nga, "O kuya no, giubanan na mo si Jean kay sige man daw siya og contact sa imo, pero dili man daw ka motubagon." Si Shane kay pinsan ni Christian, anak siyang ante nagipuy-an niya sa nag-eskwela siya sa Jansan. Unya ako, bisan sige ko og tabi sa isa kay agaw ni Christian, kay ang ako ang mata og dalunggan kay Christian gihapon nakafocus. But sa diha na gibiran ako sa igagaw ni Christian na nakaistorya nako para palingkuron, wala na ko nakabati sa unsa pa giistoryahan nilang Christian. Nangutana pa ang igagaw ni Christian kung uyab mi. Nitubag pud ko nga noyab si kuya nimo, pero wala pa nako gisugot. Nga naman gang. Tubag siya nga, "Abi nako kamo na ni Kuya Christian ma'am." "Ay ma'am, ayaw pagisaba kay Kuya Christian nga nag-ingon ko si Muhammad. Kaya na ganing sexy na babae nakaistorya ni Kuya Christian ma'am. Nakadungog ko ganiha ba nga pag-abot nila sa dihang milakaw si Kuya Christian para sundoon ka. Nga ex daw ng kuya sa Jansan. Unya miuban daw dere kay Shane para makig-ayos kay Kuya Christian." Ayay, salamat jud Marites. Mo gining ingon nako nga sa year 2019 pa lang, uso na jud ang Marites. Bitaw, palihim na kong gilantaw ang babae. Oh gosh,
kagwapa siyang ex. Maka-insecure ang kagwapa o kasaksi. My goodness, Jud. Sa mo to nga nag-excuse ang igagaw ni Christian na akong kaistorya kay gitawag siyang papa. Maong nabilin ko na tapad o kaatbang ang mga ante o paryente ni Christian. Gi-invite ko kaon siya ni Christian pero ni-refused ko politely. Mingon ra ko nga busog pa ko ug maya na lang taw-taw. Bisan ang tinuod kay gigutom na ko kay wala pa ko mikaon sa balay. Actually, naghulat ra jud ko kung kano sa ako duolon ni Christian kay gusto na ako na siya ang magpakaon sa kuha. Ay kanang mangagda og kaon para sabay rami kay ulaw kaya. Si Christian rabaya ako ang suod dito. Pero sa na-observe na ako ni Christian, magilaw naman siya nga nakikistorya kay Shane, siyahang manghod o siyahang ex. Nakalimot naman siguro siya nga na siya isol nagibit-bit sa mong party. Sa kalagot na ako, kay nakauna-huna na lang ko ulit. Nag-ask pa ko first kay ante nakatapad na ko og paryente po nilang Christian kung asang CR. Ang CR na adapit sa may kitchen, maumiyad tupod ko ug sa dihang nahuman kong pangihi, mitoyo ko sa likod sa balay para mo exit na lang. Muli na lang ko kay nakalimot naman si Christian sa kuang presensya. Akong plano kay mo text na lang ko sa iya pag abot na ko sa balay nga nag-una na kog uli ug akong irason kay naglain akong pamatay. Ug sa dihang nakagawas na ko sa gate nilang Christian, I guess wala ra ko mabantayi sa mga bisita pod. Pero nakurat na lang ko kay naaman si Christian ug nangutana siya kung asa daw ko moadto. Dayon gibira ko niya sa may van nga nakaparking. Gipangita di ko niya while na ako sa CR. Wala ko kabantay nga na siya sa may kilid sa sakyanan nga nakapark while paggawas ko sa gate nila. Ako siyang giingnan nga muuli na ko. Nito bagpod siya nga. Nganong muli man ka? Wala pa gani tika pa kauna, unya muli na ka. Ihatod raman tika pod. Nito bag ko nga, sa balay ra ko mukaon. Nangutana si Christian og ngano man. Nito bagir pod ko nga sa balay lang. Nangutana na pod si Christian kung ngano lagi daw ang muli ko. Dayon naghinay-hinay siya abante sa kong direksyon. Ug ako pod kay naghinay-hinay pa atras. Hangtod nakasandig na ko sa nakapark na van. Christian put his right arm sa kong left side of it. Maong mura ko og nakulong siyahang mga braso. Gitutukan ko niya na kanabang tutok na wa joy ko rapura. Mura jud ko og mahili siyahang tinutukan. Ingon si Christian, ingna ko, nganong si bata naman pud unta ko nimo. He said this line in between sa ingon ato namo na posisyon. I can smell his breath na good ug mura kog mahubog siyahang kahumot. Wala gihapon ko mitubag siyahang pangutana. Mao nang gipangutana ra pud ko niya og balik. Ug mingon ko nga nagsalos ko si mong ex. Okay? Happy na ka? Happy na? Dinangutana si Christian kung asa ko dapit na kahibalo nga ex to niya. Nitubag ra pud ko nga nadunggan lang nako. Pero wala ko ni tan-aw siya. Dayon, gigunitan ni Christian ako ang siya. Samtang iya akong gipatan-aw siya. Nangutana, nga do you love me? Nitubag ko nga, silos ako. Pataka ra jud tubag ug layo ra kaayo siyang pangutana. Mi-smile si Christian, kanang smile na suave smile kaayo. Na kanang walay ngipon nga makita. Pero only his one dimple o curve of his lips. Ingon siya nga, ganahan ko na. Hangtod, nagkaduol na gid siya sa kuha. Ug iya akong gikisan. Kung dati nangawat og kiss sa dihang nahubog ko, karon kay siya na pod ang nangawat og kiss. Kawat nagihatagan pod nako og pagtagad og maayo na pag-respond. Kay gosh,
Lami kay siya mo kiss. Kanang kiss na hot, tender, and very passionate. Kiss na maka-feel ka o kainit para makagunit ka sa iyang liog ug maka-respond ka sa movement sa iyang lips. And after a couple of minutes, ningon si Christian, nga kita na, yes na ni imong respond. I love you. Pero wala ko mitubag, og ningon si Christian og balik nga, I love you ba? Sumoto nga nagkatawa jud ko, kay mura man siya og namugos. Nitubag pud ko niya, nga oo na lagi. I love you din. Makita jud nako sa iyang expression kung unsa siya kalipay. Ingon dayon siya while naghag nako nga, yes, finally you're mine. Thank you sa pagdawat sa ko, ma'am. Ay, dapat dili na ma'am akong tawag sa imo. Unsa man gusto nimong tawagan na to, ha? Babe, honey, darling, wifey, hubby, or mahal, or mommy or daddy, or palangga. Tubag po ko niya, katsisi man anak na mga tawagan noy. Wala ako'y bet. Gusto na ako kanang unique atong tawagan. Pero maya na ta mag-istorya anang atuang endearment toy. Pakauna sa ako, kay gigutom na ko. Tubag siya, ako kay nawala kong kagutom, kay makabusog manggod imuhang kiss. Pakisa ko otro be. Mo na'y ingon niya, while ginapadool na po niya iyahang face sa kuha. Ako siyang giingnan, hilom, umaaboso ka na. Dala butang na ko sa isa ka tibuok palad or kamot siyang face. Dala tulak sa iya. Mikatawa ra sa Christian sa kong ingon as we are both hugging under the moonlight. Wala gihapon niya gikuha iyang mga kamot nga nakahag sa kong waist. Ang ako ang plano na pag-uli kay wa madayon. Kiss lang di ay ni Christian ang makapauli sa kong dughan nga nagkulo-kulo sa selos. Actually, barkada pa lang mi ni Christian. Very close na jud mi kanang clingy kayo mi. Mao nang makaingon ko na kampante na kay mi sa matag usa. And we are both vocal pod sa amo ang magipang feel. Mostorya jud mi ni Christian sa matag usa kung ansa mo ang na-feel o giunahunapod. Yes na lang man jud hinoon ang kulang para mabutangan og label among relasyon. Though more than 2 months pa lang mi nga sigig banding, but it seems like 2 years na ming nagaband. Ingon ana nako ka-comfortable na kauban sa Christian. I became true to myself kung kauban nako siya. Sa moto nga nanulod may balik ni Christian silang balay para magkauna. Pangita na po di ay si Christian siyang mama og mga igagaw, labi na si Shane, og i-appeal na lang pod nato si Jean. Gipalingkod ko ni Christian sa table og mala prinsesa kay kuniyang gipagsilbihan. Kay siya jud mismo ang nagkuha og plato. Gabutang og kanon og mga sudan sa kong plato. Mura kog pungkol sa iyahang gibuhat. Gipasagdahan ra pod nako si Christian kay gusto man pud ko nga magpaatiman. Pabebe kay ko. Kasabay na mo nga may kaon silang Shane, iyang uyab na giuban niya og si Jean, ang ex ni Christian. Kay mga bag-ong abot pa man pud sila. Sugutong pud sila gikan sa biyahe. Dayon nangutana si Shane ni Christian kung kinsa daw ko. Tubag si Christian, nga Shane, meet my girlfriend, Sol. Love, si Shane di ay, my first cousin, dinihang uyab, si Justin o best friend niya, nga si Jean. Gitudlog isa-isa ni Christian ang tulo ka tao na kaatbang lang ng mogkaon while iyahang gipaila-ila sa ako. Nagbot-buot si Christian nga tawag sa kuha og love. Bisan wala pa gani may gisabutan o giaprobahan na tawagan namo. Nagtinanaway si Shane og Jean kay tapad raman sila sa giingon ni Christian.
I can sense na siguro it's because sa word na girlfriend or love. I don't know. Basta nagtinanaway sila and I just ignored. Nagpadayon kong pagkaon sa kong mga alaga sa tiyan kay gigutom na. Hingon si Shane, ay, nabiya ang mga gamit ni Jean si mong kwarto kuya. Dili na siya makatulog si mong kwarto kay may bago ka na pala. Sorry, I don't know. Kuhaon lang to namo kuya Chan. Sorry Ate Sol. May gulay. Bago pa lang mini Christian pero murag mo sabak na kog bugnoan eh. Bitaw joke lang. Dilipod ko anak ka war freak ko. I know how to control myself but as long as my man knows where to stand. Ito bagrapod ko nga okay lang Shane. Then smile ko. Then ingon si Christian nga pwede ra mo dito mag-uban matulog Shane. Kay dili man ko diri matulog. Didto ko ilahang sol matulog. Nakatanaw ko bigla kay Christian. Hala, gabot-buot siya. Ever since, wala pa na ako siya patuluga sa balay kay kapila na kahigayon na magabin-ana siya sa balay tuod. Pero gauli dyan siya, kay naman siya isakinan. Dili pod masugot silang papa na magpatulog og laki sa balay kay for sure, bahasin mabunalan pa kog bakos nilang papa og mama o kuya. Impas dyan. Dayon nangagdagtagay ang uncle ni Christian kay gaino man sila sa may veranda. Nibalibad si Christian. Kaya na siya nga maghatod pa daw siya sa kuha. So after na magpangaon og chika-chika kadali, nagbabay na ako sa mama o guban nga relatives ni Christian kay mag-uli na ko. Ihatod ko ni Christian pauli gamit iyang motor. Pagisakay na ko, kay gikuha niya ako ang mga kamot o gipulopot niya sa iyang waist. First time to na aton ako niya pasakyon sa motor. Pagtanggalo na ako akong kamot, kay muhunong pod siya padagan sa motor, tapos ipalik na pod niya ako ang kamot. Maong wala na lang nako tanggala jud, aron di mimurag mga ride sa peryahan na magunong-hunong. Well nagbiyahe na mi, sige pod mi og istoryahan ay. Ako siyang giingnan nga gabot buot siya og tawag sa kuaglaw. Tubag pod si Christian nga dili ka ganahan. Sweet kayo anak, my love. Tubag ko nga ayaw ng love, kuan na lang kanang bal, kabaliktaran sa love. Tubag si Christian, unsa man ang baloy, mura man na og naay balance sa utang kay bal. Usa pa, tawagan man na nilang Catherine ug Daniel. Ayaw lang anak. Nikatawa ko ako siyang giingnan nga dili pa kana. Kathniel atong sumbanan sa atong interment. Kay kana man ganing love na gipili nimo, kay tawagan pod gani na sa J18. Nitubag si Christian, o kay dili man ta Kathniel ug Jaden, kay chansol man ta. So ayaw lang ng bal ug love. Kuan na lang ta. Love na lang ato Loves kita love. Nitubag pod ko nga karaim lang gihapon sa love and kabaliktaran sa bal. Ganahan ko. Sige, love na lang. Mahal din kita, my loves. Mo na ingon nako nga mura jud ko gigite kay sige ko katawa. Then pagkataod-taod, kanang hapit na may maabot sa mong balay. Gihunong ni Christian ang motor. It's so madilim ang paligid kay murag naguba ang street lights dito na area. Abi na kog mangihi ang Christian. So minaog pud ko og sa dihang gi-stand sa karaho ang motor. Ug misandig siya sa motor. Dala birasa ko Nabutang nako akong kamot sa iyang dug. Ingon si Christian nga, love, sa inyo ko tulog. Pwede. Tubag ko nga, buing, gusto ka mabunalantang duha ni Papa og bakos. Nitubag siya nga, maguli man ko ugma sayo. Kanang dili pa makamata si Papa and Mama nimo. Nitubag ko nga, dili pwede. Kamangon pa lang ko nimo. Tubag si Christian, unya, ganahan day ka nga paulion ko para lain ang mga mangsa ko dito. Nitubag ko nga, tistingi og pakamang, kay tulion takagutro. Ni katawag yun na si Christian og niingon niya, karon ra ko kabalo,
namang tuli ay pwede ay imuhang profession love. I love you love. Sobra. Tubag ko nga, guwapa ug sexy gyud imuhang ex. Pagbalik nimo didto, basin matintal ka og pangamang. Tubag siya nga, ayaw ka bala ka, kay dili ko tantong kabalo mangamang, kay pasirit ra halos ang gitudlo sa mong training course sa Fire Love. Ikaw ra ligay akong pasiritan sa akong nagdilaab na gugma. Love ta ka. Sa una pa, wala ko'y rason na gubon kung unsa ang naa nato karon. Kay karon pa ba na ako ana jud ka? Ako siyang gingnan, istoryahe jud ko. Agion man tanimo anang imuhang fire fryer style. Bantay lang jud ka. Ingon si Christian pod niya. Seloso jud ay kano. Love. Kiss ako be. Kiss daw. I thought ako ang iyahang gusto na mo kiss sa iyaha. Pero siya di ay to ang abtik na may paduol siyang lips. Ug iyaha kong chula ug ayo. Lami kay mo kiss ang Christian. Aha ka. Makapainit jud. Pero kailangan kong mobitaw kay my goodness. Bisag ngit-ngit, pero naara ba gihapon mi sa dalan. Basi na ay mga mangagi bihapon. Sa mga taong gihatod na ko niya sa balay o gipapauli ra jud nako siya. Wala na ko siya patulga sa balay oy kay ma-awardan jud ko nilang mama, papa ug kuya. Besides, gamping ko sa kong pagbababae. Kay kiss lang gani ni Christian. Mura na ko ginaati. Unsa na lang kaha ug magtapat may tulog. Basin dili ko makapugong sa kong kaugalingon ug parehas ming makalimot. Impas siya. Sa mga taong gipapauli na ko si Christian cause I know nga daghan pa siyang kailangan i-prepare kay mag-overnight biya sila sa iyang family, relatives, and friends. Besides, I do trust him. Gusto pod kong i-prove na bisan na iyang ex, I want to know if matintal ba jud ang Christian na parehas kay Mark if the ex-girlfriend is just around. Kaya if matintal man og magkabalikan jud sila, kay di ba nga according sa chika sa isa ka pinsan ni Christian, na miuban si Jean kay Shane daw para makig-ayos kay Christian. So if kini pa lang na estado, dayon failed na mag-ayos sila ni Christian, meaning his love for me is bizarre. Dayon gusto gani ni Christian na iuban ko sa overnight nila sa beach. But naman ko'y duty og siya kay naka-leave man. Mao nang miana ra ko na muapas ra ko og dili na ko niya sunduon pa kay mahago na siya. Ako na lang ang mag-drive in my own after sa ako ang duty sa school. Nangutana pa sa Christian, nga sure ka love, ikaw ray mag-adto ang drive. Tubag ko nga, ooy, I can manage. May man og week. Dahil ni katawa ko. Tubag siya nga, diha jud ko mas na in love si Mohalab. Kay astig kay ka. Lami so feeling ang mauyab ka na gwapa na. Astig pa. Tubag ko nga, pero pabebe lang jud no. Dahil ni katawa ko. Tubag po si Christian, nga silosa po. Pero ganahan man pud ko kay pasabot ana nagdilaab po diya imong love sa kualab. Tubag ko nga, sa mukha nang nagdilaab ni mo ba? Fireman juday ka. Dahil nikatawa ko. Huwag ako siyang gingnan, nga uli na og paghinaylag drive ha. Og dili mag-inom og daghan, kay lisod na ako mahubog ka. Makamangan unya ka, og dili nakakadili. Kay labi nag-sexy og gwapa biya kay tong ex nimo. Ayaw sa kwarto nimo pagpundo. Sa gawas lang ka. Uban sa imo mga ig-agaw og kaangkulan ha. Ingon si Christian, nga ma'am, yes ma'am. Ingon niya dala salot pa niya. Amawon syud kayo. Pero before pa gina siya tuluyan na miuli, kay gikisan na pod ko ni Christian. My loves. Ang grabe tawhana. Mura man og napas mo og kiss. Sa moto nga pagkaugma jud after sa kong duty og nakauli ko sa balay, nananghid ako sa kong family na makipag-overnight ko together sa family ni Christian.
Gingnan ako sila nagisugot na ako si Christian ug aprobado ra pod among relasyon ni Christian. Kay unsaon na lang. Kay gikuha naman in tawo ni Christian ang mga loob sa akong pamilya daan. Mas anak ko man gani kung ituring ni Papa si Christian kaysa sa kuha. Kay pag-awayon ako si Christian dati na barkada me. Kay grabe si Papa nga mga saba sa kuha. Nagdala na lang ko daan sa kong uniform pod kay plano na ko na sa resort na ko mugikan na pod pagka morning para mo duty na pod largo. Mulaag po tagamay pero dili na to kalimtan atong trabaho o responsibilidad sa mga young mans. Ang pag-asa ng ating bayan. Sa moto nga pag-abot na ako sa resort kay nanawag kong Christian na naanak ko ug update pod kay ko niyang gisugat. Dala pa bira sa kong hawak ug pina-update ko niyang gikisan. Addict siya ni sa kiss ni si Christian. Murag mo tuon ako nga nahubog siya sa kong kiss kay magbalik-balik man. Bitaw. Sumoto nga ang soon to be habi ni Christine ang mibangga sa pangaligo og daghan nga mga bisita nilang Christian. Naabot na pod ang ante ni Christian, ang mama ni Shane. Apil ang buong pamilya nga gikan sa Jensen. Pag-abot na ko kay mitutok dayon sa kuha si Jean o si Shane. Unsay naa, nganong grabe man ilahan tutok sa kuha. Murag dili man ko welcome. Pero bitaw, gi-ignore to na ko o gihatagan ako sila friendly smile. Gidala ko ni Christian sa taas kung asa ang cottage na gi-occupy kay sa baba mao ang function hall area o sa taas kay upat ka kwarto na dagko where the family and guests stayed. Naingon pa si Christian nga miss you love. Dala bakhag sa kuha. Ako siyang giingnan, gabi ganita nakita. Miss agad. Dayon ni atubang ko kay Christian after nako pagplaster sa kundala na bag nagisudlan nako sa mga gamit. Hingon si Christian nga bawal ba? Isa na miss jud ta ka. Ikaw, wala day ko nimo mamiss ha. Tubag pod niya while nakapulupot na pod iyahang mga kamot sa kong waist. Unya iyahang forehead kay nakidikit sa kong forehead pod. Super clingy jud kay ni si Christian. Naami sa ingon ato na posisyon nga naabtan mi nilang Tin, Shane ug Jean. Ingon si Christine nga, kuya, magdula daw tag volleyball sa dagat para lingaw. Tubag pod si Christian nga sige, unara mo kay mosunod rami, mag-ilis sa mi og panligo. Sumoto nga sa dihang mi baba na ko, kay ang Christian miuna man og baba sa kwapod kay nag-ilis pa man ko, kay naggrupuhay na. Sa wala pa day ko maabot kay nagsabot na silang magdula and then kuyaw ang style sa volleyball, kay mga minyo versus padulong pa magminyo. Ang mga laki kay alsahon ang babae. Mura ba og nagkabayo ang babae sa liog sa mga lalaki? And then ang mga babae ang may mutira sa bula while nakasakay sa lalaki. Ang matumba na partner kay automatic na matanggal pod sa dula. Winner will be declared according sa highest scores o last partner standing. Dayon maingon ng auntie ni Christian nga mama ni Shane nga, kini silang Christian ug Jean mo na'y una patumbahan ninyo. Kay gahi kini sila patumbahon dyan. Kay last na tong dula ani adtong reunion nato, sila man dyan tong last partner standing og meet champion dyan. Meet cheer pa ng uban nga mga relatives niya. Pero laina sa kong feeling sa ato na momento eh. When I looked at Jean who's wearing a two-piece, mura kog nanliit sa kong self. Kay my God, she's so sexy and pretty dyan. Halos mga matagod sa mga ulitaw, anbisan pa man gani mga minyo, kay makatutok jud siya hang lawas. Why char? Sexy jud siya. Well ako, naka-swimwear gihapon ko, but I'm not wearing a two-piece na fefe o bubsiray gitabunan. I am wearing a swimsuit na tago ra ang bukton og belly, o kita ra ako ang Coca-Cola body og legs. Ana ra jud kutob ang ikabuga sa kong sexiness, kay naka-reserve raman god ako ang kahubdan sa akong future husband. Bitaw, nagdako ko na may pagka-conservative ug dili na ko kaya magsuot og two-piece.
Not because pangit akong figure, kay makasukol pod biya akong kutis na alagang surf og tide. Ug akong lawas na pang Coca-Cola ang body ang shape pod. But awkwardan lang jud ko ug wala ko maanad man god. Simplicity is the true beauty ba. Sa mo to nga niingon ko nga, hello sir. Kadali lang sir ha. Dili ta ka madungog. Nitubag ko kunuhay sa kong cellphone na action na unta na ako ibutang sa may lingkuranan. Kaya abi lagi na ako og ako na ang alsahon og partner ni Christian. Ug sa dihang nakadungog man ko sa giingon sa ante ni Christian. Abtik kunuhay kong nagpatik-atik og tubag-tubag sa kong cellphone. Nga kunuhay naay nanawag bisan wala gud. Gusto ra ko na makalayo sa panagtapo kay nagsakit akong dugahan sa kong nabati. Feeling na ako that time jud, dili ko gusto sa uban sa relative ni Christian. But si Jean ilahang gusto para niya. Siguro kay wala pa kahibalo ang ante ni Christian or gituyo ba nila para magka-partner jud si Christian og Jean ug magkabalikan sila. Sa mo to nga nakalayo na jud ko sa tapok-tapo kay motubag lagi ko kunuhay sa phone call na bisan wala joy tawagon. Atik-atik karay ako, hanyas pod. Nahulog kong dakilang dramatista sa kong gibuhat. Nako miadto sa likod sa function hall where I can see the wide vicinity of the ocean. So calm, yet so wonderful kay hapit nang motago ang adlaw sa kabukiran. It's almost sunset naman po. I can feel the breeze of the air splashing to my skin. Lami manihila ko eh. But sa kalit lang, while nagtanaw ko sa alon sa dagat, kay naay mga kamot na kalitmig ako sa gikan sa kong likod. Dayon he put his head sa kong right shoulder. Nakabakhag siya sa kuha, samtang gitanaw namo ang hinay-hinay nga paglubog sa adlaw. What a wonderful creation of our Almighty Father God. And so grateful kay na-witness na mo to ni Christian. Ako siyang giingnan, nganong naman ka dere? Di ba nagdula man mo? Tabag siya nga. Nganong mo apil man ko sila ha? Nawala man dito ang babae na akong gihigugma. Tubag ko nga, wala jud ay. Na si Christian, oo wala. Kay naaman ka dere. Miatubang ko kay Christian, ug ako siyang giingnan, nga bulag na ta. Tubag siya nga, unsa? Ayaw sige binuhang di alaw. Kagabi lang ganitang naging kita. Dayon bulaga na dayon ko nimo. Lupig pa man nato ang isang linggong pag-ibig, kay isang araw na pag-ibig lang man jud. Dili ko masugot. Walay bulag na mahitabo. Kung nakigbulag ka, gumikan sa gingon ni ante. Sorry love, kaya wala mangud siya kahibalo na naan ako'y bagong uyab. Ayaw paging anilo. Kung bulagan ko nimo, mulukso man ko ron dire ba? Ako siyang giingnan, idi lukso. Ug sa dihang mihawa bitaw na siya siyang pagagunit sa kuha, ug miambak jud ang amaw. Kaligay kayo. Grabe na kong kulbaa kay paglagapak niya sa dagat, wala jud miahon dayon. Bala kaay na kayo ko. My goodness, kay pila na ka minuto, wala man jud miahon, mao nang miambak pud ko. Pero nakasyagit jud ko, kay gikalit kog dakop ni Christian sa dihang naan ako sa dagat. Gihapak-hapak jud nako siya kay grabe akong gakulba siyang gibuhat. Grabe iyang pagbinuang sa kwadsyon. Lagot kay ko. Sige ra kog kataw-an sa amaw ug sa kalit lang kay gidakop ni akong kamot. Ug iya akong gipaundang gamit iyang mga kiss. Muli kay paunta ko, pero gigunitan man niya ang likod sa kong ulo. So wala na ko'y kusog. Ug mi-respond na lang pud ko niya. At first hinay lang iyang kiss, pero nagkadugay kay nagkalawo man ug nagkalamay na. Nakalimot na ko nagibulagan man day na ako siya. Kasi Christian siya. Nakuha gyapon ko sa iyang style. Wala man pa jud ko'y plano na makigbulag. Dala ra to sa kong selos na gibati. Mao nang nakaistorya ko ato. Ingon si Christian, sorry sa gistorya ni ante. Istoryahon ako siya karon ug ipaila-ila tika silahang tanan. Nga ikaw na ako ang uyab.
para pod wala na issue ug maklaro sa akong pamilya na ikaw akong uyab ug dili si Jean. Love, ayaw na pagsalos kay Jean, kay past naman ako siya. Ikaw ako ang karon, ang akong ugma ug ako ang katapusan. Tubag ko niya, sorry po. Na-insecure ako kay manyari pod na imong ex. Mura man og Diyosa ni minao gikan sa kaitasan sa kagwapa ug kasexy. Tubag siya nga. Ingon ana dyan na siya ug mapo na ihang asset. Pero ikaw, nakay ingon anang asset man po na gusto kong ako ray makita ug dili ang kadaghanan. Love na ko ang tanan nga naa si moha. Ang imuhang pagkaikaw mo nang ayaw na ka-insecure love. Kay Pexman, ikaw lang jud ug walay Jean o miskan kinsa man. Ahara. Tamisa lagi ni Christian mang istorya pa o kinsa ba tawang babae ang dili kiligon aning iyang style. Feeling gupahay kay ko sa gipang istorya ni Christian ug feeling kay nako na miabot sa dalunggan akong smile ba nga lahos sa akong heart na nagdagundong. How I love this man. Mao ang ending, gitry na mo ni Christian kung makiginahawa ba jud if mag-kiss ba sa ilalim sa dagat. O wala na may kahibalo pa ni Christian kung unsa may kadugay sa ilalim. Sa mga taong gipaila-ila ko ni Christian siyang ante ug he informed his family na uyab mi. Sa mga agaw and relatives ni Christian na kaila nako ug nasuod na pod, happy kayo para sa mua. Nakapangayo pa og pasensya ang ante ni Christian siyang giingon. Kaya wala daw siya kahibalo na naa di ay laing uyab si Christian. Nagtuo daw siya na nagkabalikan si Jean o Christian. Of course, kay friendly man ko, I sincerely mingled with them and told his aunt na okay ra kaayo. Kay if wala po to niya buhata, dili na ko ma-experience kung unsay feeling anang mag-mouth to mouth under the sea. Habita. Wala jud ay maapil si Christian sa game kay nagpasab siya sa iyahang boy na cousin ko. Sa mo tong milabay ang panahon, December na. Og hapit na ang kasal sa igsoon ni Christian. Busy na sila sa preparation po siya. Then hapon to, na si Christian sa bilyaran na mo og nakigdula. Naadig man ko anang dula sa cellphone god na tong it's go gani. So nangulos ko sa cellphone ni Christian while siya sige og dula og bilyar. Nalingaw na unta ko og sige dula-dula og sa dihang naay mi pop up nga message sa messenger ni Christian. I-ignore unta na ko to ug ako ra untang i-minimize ang mi pop-up na chat. But na-intriga man ko kay ang profile pic kay si Jean man. Ug di ba, maklaro man ang message sa messenger though wala pa nato gisin ang message dyan. Nabasa man ako dito nga miana si Jean og salamat siyan. Gituman na nako imong gingon. I'm so relieved now. How I miss everything about us. How I miss you so much, Chan. Sana mabalik pa nato ang tanan. Now that everything is settled na. Medyo to ako nabasahan sa dihang gi-swipe down na ako ang screen o mabasa sa screen fully ang message ni Jean. Tungkol na to na mensahe, nagbuot-buot jud ko open sa messenger ni Christian. Pero chat ra po ni Jean ako ang gihilabtan. I mean gitanaw. The rest ng mga messages and GC, wala na ko ni kaalam. Because it's a private thing, iba. Though in a relationship with a Christian, but we must respect our privacy pod ba dapat. Even sa mga phones. Silaos ako. But kabalor ako mo lugar pod kamay. Sa mo tong ipang backread na ako ang chat nila ni Jean. Very sweet kay sila god. Pero when I look at the date, 11 months ago na dito. Kay January pa man to na mga sweet chats nila with matching away-away na pod nila sa messenger. I-scroll down na po na ako sa recent dates lang dyan. Sa mga panahon na kami na ni Christian. After day atong birthday sa mama ni Christian nga na sila siya. Sige dahil siya chat kay Christian ato na time. But walay mga reply na makita na ako from Christian though naglaray ang mga chats ni Jean siya. Wala ra jud mag-reply si Christian. Mga month of November,
Katapusan lang nga naay reply na nabasa ang nakita nako gikan kang Christian. Sa dihang nag-send si Jean og picture nga naay caption nga, "He did this to me." Then ni-reply si Christian nga, "Nganong gipasagdan raman nimo na buhaton na niya si mo? You must tell your dad para dili na kaniya pugso na ipakasal siya ha, ug mahimong free na ka." The following message is ang time sa minutes na nag-video call sila. So nanawag si Jean kay Christian og 26 minutes pod silang nag-istoryahanay. Og mo na'y nakabutang sa video call nga time records nila. Kung unsay lang istoryahan, well, wala ko kabalo. Nasundan na pod ang record sa video call nila og last week lang ang date. And then mao na dayon to ang next nga makita sa messenger, ang chat ni Gina. "Salamat Chan. Ituman na nako imong gingon. I'm so relieved now. How I miss everything about us. How I miss you so much, Chan. Sana mabalik pa nato ang tanan. Now that everything is settled na." Nagline akong buot sa kung nakaplagan. Unsa man eh. Unsa may pasabot ni Jean siyang message. Unsa day rason silang break up. Nahimo lang ba kong panakipbutas ani? Unsa man ang ilahang giistoryahan sa tagpila ka minutes nga ga-video call sila. Ug ngano man nga wala jud mag-open up si Christian ani sa kuha. What's the real score ba between silahang duha? Pero wala ra gyapon ako gistoryahan si Christian sa kung nabasa siyang messenger. Kinagulat ko na siya mismo ang moistorya sa kuha. Kaya moiting na siya mismo ang mag-open up sa issue. Hangtod sa the next day, kikasal na ni Christine. Nagsabot mi ni Christian na muapas ra ko sa reception sa kasal. Kay that time ang God na ay meeting sa division office na kailangan na ako attendan. Kaya ako man ang coordinator. So I told Christian na muapas ra ko pagkahapon sa reception na sa kasal. After the meeting, kami uli na ko ug nagpagwapa na po. I'm wearing my casual outfit na miadto ko sa hotel where the wedding reception was held. Miabot ko sa venue og 3:45 p.m. na. And when I was about to enter the venue na, sa may parking area kung asa nakapark ang bridal car, kay nakita na ako si Christian og si Jean. Haging ang usag-usag. Nakabakhag si Jean kay Christian and din taod-taod lang kami atubang si Christian. Dili na ko madungog kung unsa ilahang gistoryahan. But I saw Christian as he gave a hug to Jean. Murag gikomot akong heart sa nakita. Sakita man oy. Napaatras na lang ko bigla og wala na ko midayon og sulod sa venue. Milakaw ko sa hotel nga nagpatulo sa kong luha. Sakitay kaya akong gibati siya. Permi na lang day ko mapasakitan ani. Unsa man jud ay ang papel nako aning kalibutana. Ang masakitan na lang ba permi? Sa kung nahuna, wa kay klaro Christian. Parehas day gihapon mong mark. Maayo kay mong pakungon. Mga cheater. I thought lahi ka. Parehas ra jud mong mga lalaki mo. Basta gwapo, dili makontento isa. Luom lang dyan ako nang istorya sa kong kaugalingon while misakay ko palayo sa hutan. Nag-commute ako og wala ko mag-drive sa kong motor kaya naka-wedge manggod ko. Madaot unya ako ang pagpangarte if mag-motor ko. But nadaot ra jud di ay gumikan sa gibuhat ni Christian sa kuha. Hilak to the max jud kaayo ko sa kuhang nasaksihan. Dayon, I found myself inside the bar na lang. O gitawagan ako silang Ann ug Jean tungod kay sila man ang mga barkada nako na dol-dol ra. Kay within the town raman sila nagpuyopon. Sige og hila ka nagistorya sila ha sa kung nakaplagan about Jean and Christian. Og sige kog inom. Sakit kay jud akong gibati. Mas sakit pa sa time na giloko ko ni Mark. Kay mas gimahal jud na kog tinud-anay si Christian. Ningon pa na si Ann sa kuha, nga Sol, dapat yatubang to nimo si Christian ug Jean. Din gi-confront nimo para mas maklaro ang tanan. Tubag po si Janya, para unsa pa man Ann.
para papilion si Christian kung kinsa ba jud sila ha. If si Sol ba or si Jean. Tapos what if lamang pa jud ay si X kaysa sa present. Hindi mas lalong masakitan ni atong amiga. Gumikan silang magipang istorya ni Jan ug Ann, mas nisamot ug hila. Taod kay nagring akong phone nga naa sa bag ug pagtanaw na ako sa screen, si Christian ang nanawag. Akong gitubag ihang tawag ug ako siyang giingnan nga I hate you. Gibuhat ra ko nimong panakip butas. Bulag na ta. Malaya na ka and go. Pakatagbaw na mo ni Jean. Dayon gi-offer po dayon akong kalit ang tawag. Igor ako nakadungog siya hang giingon na love. Dayon gi-off na nako ang tawag dyan. Nagpadayon kog sigig inom while silang Ann og Jan kay gidamayan rapod ko sa akong problema. Sige ko nilag amaman. Tagay there, tagay dito, and boom. Blackout na sad ko. Nakamata na lang ko sa usa ka lugar na unfamiliar kay sa kuha. Una na ko nakita ang puting kisame. I thought na ako sa ospital kay puti man ako ang unang nakita. Pero, nikalitra nagduol si Christian sa kuha og niingon nga, love, sakit imong ulo. Okay ra ka. Naglibog pa jud ko sa nahitabo ug ako siyang giingnan nga asa man silang Ann ug Jan. Asa man nganong naaman ko dere. Tubag si Christian nga si Jan ug Ann kani uli na. Naata karon sa hotel. Sa moto, nga niingon si Christian nga naami sa hotel og si Jan ug Ann kay niuli na. Naglibog man ko kung unsay nahitabo ug kung nganong naa siya. Pero mibangon na jud ko og pugos kay gusto na akong muli na. Wala ko ganahin na magtan-aw sa nawong ni Christian. Ang cheater kayo. For me, I believe jud nga nag-cheat siya. Because most of us man good. Kaya nagatuo jud anang what we see is what we believe. Sumoto nga mibangon ko sa higdaanan ug abtik pod kaayo siya na miduol sa kuha. Gigunitan ako ang bukton o gitabangan ko na mura ba og dili ko kabalo mo bangon. Ako siyang giingnan ngayaw ko gunite. Pahawa sa akong atubangan kay dili ko gusto og makita si mohang no. Tubag siya nga, love, ayaw pod paging ani ba? Unsa may sala na ko ugod nga nung mikalitra man ka og pamikit. Bulagan man tanimo, awayon pa jud. Tapos magkalit-kalit ra kag inom-inom na maayo biya og hawod kang mutagay unya dili biya jud. Ako agi siyang gipamalikasan ug ako siyang giingnan nga ayaw ko pagdramahe Christian. Parehos ra mo Mark. Pahawa dira. Wala ko katiwas sa kung gustong istorya kay akong kuto-kuto mura man og gibalibag. Lain kay jud akong gibate. Midagan ko sa CR og didto na ako gipabuhagay og gihabo ang likido sa ginihara nga gustong kagawsunon. Sige jud kog suka-suka sa mga alak na ako ang ginom. Lainay jud kaayo akong gibate. Kana bitong feeling na namugnaw nako. Hawang akong kuto-kuto og sakit kay akong tiyan kada mosuka ko. Load na kay akong ginasuka kay aslom og lasang beer kayo. Aha ka jud kay buangay pod kong miinom gabi na walay panihapon. Nagsalig ra pod ko na nahuman na ang klase sa mga bata kay bakasyon naman. Mao mi-decide ra ko na ipagawas akong pighati sa shot uban akong suod nga mga higala. Kay lagi, na namagud ko'y trust issues daan gumikan sa gibuhat sa kong ex. Mao ana na lang pod akong reaction nga miinom kauban silang Ann ug Jan. Sometimes if nata sa kaguol o kasakit kay magmalfunction pod ato ang brain. Kanang di na makauna-huna og tarong if sakto pa ba atong gibuhat or dili na. Ako na jud ang dakilang gaga na miinom na walay kaon mao ang ending
Grabe na noon akong hangover o kasakit sa tiyan o kuto-kuto nga sige og suka. While nag face to face mi sa limpyo og sinaw na inidor sa CR, kay didto man ko kasigi og paungaw. Sa akong siging suka pod, kaya nakapungko ra pod ang Christian og sige gahagod-hagod sa akong likod. Ako siyang ingnan, ang hawa aligi diha ba? I don't need your help. Palayo sa ko aba kay naglagot ko nimo. Mo ginay sige na kog ingon kay Christian, dalawa kalay siyahang mga kamot na sige og hagod-hagod sa akong likod. Lupay-pay nako kay halos habwa na ang sulod na likido sa kontihan. Dahil may gawas na si Christian sa CR, o gabi na ako milakaw na yun siya, kay gipahawa man ako siya biya. Pero nadungog rin ako siya na nanawag siya sa intercom while nag-order siya og pagkaon. Og init tubig with honey with pinaasa pa niya og ingon siyang kaistorya. Mag 3 months namin ni Christian as mag-uyab, og kabalo siya how impatient I am. Ang akong character is 50% ang kamaayo, 20% ang kaselosa, ug 30% ang katupakon ug pride. Sa moto ang gisulod kog balik ni Christian sa CR ug iha akong gipatindog. Pero OA gihapon kong mitindog ug giwakla ihang kamot. Bisan mura na kog naglutaw sa alapaap sa akong gibati. Kaya wala na jud ko kasabot sa akong kuto-kuto jud. Hingon si Christian, nga love, tambali sa nang kuto-kuto ni Moanio. Gitunol niya ang init-init na tubig with honey nga na-serve na sa mga hotel staff. Ako siyang ingnan nga dili ko mainom ana pag dili ka mohawa sa akong tubangan. Ako anang giingon while nakatanaw ko sa gilid ug wala ko mitanaw siya. Gi-snab jud na ako siya kayo. Hingon si Christian, nga sige, ayaw nagkusuko. Mugawas na ko, aron makakaon ka ug makainom aning honey para maulian na imong gibati. Magistorya na lang taon niya pag okay na imong utok. Ako siyang giingnan nga don't waste your time kaya wala na ko'y plano nga makiistorya si mo. Pero gitutukan ra ko ni Christian na mura ba og naglagot na pud siya sa kuha. Pero wala ra siya mitingog o migawas ra pud siya. Paggawas niya, of course, nainom ko sa honey na gi-prepare kay tawon, lain pa jud akong gibate. Muna-muna na po na ako to. May kaon na po ko, bahalag bisan gamay ra akong gikaon. Masudlan lang akong tiyan o mauli-ulian lang ako ang kuto-kuto. Pagkahuman ako kaon gamay, higikuhaan na ako kong cellphone sa akong gamayng sling bag para tawagan silang dyan o gaan. Late morning naman di iPod kay past 9 a.m. na ang oras sa akong cellphone na nakita na ako the moment nga giswipe na ako ang screen. Sa moto ang gitawagan na ako si Jan, pero wala ko niya tubaga. Mo nang si Ann na lang akong gitawagan. Nangutan ako niya kung unsay nahitabo gabi ug nganong naa si Christian sa hotel. Nagyaw-yaw pa si Ann, kay lami pa kuno kaayo itulog. Kay nabilar biya sila sa bayot kagabi. Pero gusto jud ko makabalo nganong naa si Christian dire. Sa motong maingon si Ann, nga gikapoy kuno sila sa kagabi kay nakatulog kuno ko sa bar. Unya gikapoy sila arsa nako padulong sa hotel. Lisod pud kuno kaayo giuli ko nila sa balay kay sila kuno'y maawardan sa bayot. Motong sa hotel na lang ko nila gidala. Unya si Christian kay sige man daw og tawag. Unya gisamuka na daw si Jan. Motong gitubag niya. Nangasaba og nasuko pa jud daw kuno na si Jan. Unya nabalaka pud ko kay wala ra ba ko kauli sa balay. Base nangita na ako ang pamilya sa kuha. Pero ningon pud si Ann nga nag-chat na daw sila ni Kuya. Maong okay na daw. Ug ningon pa si Ann nga buing jud ka girl. Katarong man di ay anang imong uyab. Pataka ra ka og pasumangil. Nag-explain siya sa moa ni Jan kagabi. Bayat, and to tell you honestly, paminawa siya kay love jud kay kaniya. Undangan na naimuhang kaselosa og kasaputon girl. Paminawa ihang side og ayaw og sigig pataka og conclude.
Sumoto ang nagbabay na si Anne sa kuha na wala niya giingon kung unsa ang gihatag na explanation ni Christian silang duha ni John. Kay ingon niya, dapat medyo daw ang duha ang magistoryahanay aron mas maliwanagan daw ko. Sumoto ang after I fixed myself sa CR og na okay na akong feeling kay migawas na ko sa hotel. Sakit ng sikat sa adlaw na migawas ko og naghulat kog kasakyan. Pero taod-taod lang kay naay may hunong nga motor sa akong atubangan. Si Christian di ay. Ingon siya nga okay na kalob. Dali isakay na. Tubag ko nga, why should I? O ganong naaba man ka dire? Di ba nilakaw naman ka? Nitubag siya nga, milakaw ra ko kay init kay mong ulo ka ganina. Pero wala ako miuli kay gipaabot ta ka na mo gawas. Dali na ba kay gilamok na bi ako hinulat si mo? Tubag ko nga, kay nga naman, nag-ingon bagud ko na maghulat ka. Tubag siya nga, wala. Pero kay love mantika, bisan og sa puton kay ka, maong magpaabot ko. Dali na ba kay sakay na? Kung dili ka mo sakay ron, musyagit man jud ko ron diri ba? Tubag ko nga, syagit dira, hagiton man dani mo. Tubag si Christian, nga sure ka nga pasinggiton ko nimo. Dili ko nimo pugan. Dayon ni ihap na dayon siya. Gitan-aw na ako ang Christian and still nagmugot ra gihapon ako ngagi. Pero I thought gabinuang lang siya. Pero ba't may gulay kayo? Misyagit yun na siya og perte ka kusog nga. Ang akong maestra sa una na dream girl kay nako. Kay nauyab na jud nako. Pero bulagan ra di ay ko niya. Aha ka jud. Nakapamalikas jud ko wala sa oras o giduol si Christian aron hapakon. Kaulaw ligi. Sigig pananaw ang mga nangagi og sigig tingsi. Abdig ako misakay siyang motor ni Christian o gitago akong nawong siyang likod o ako siyang giingnan nga buing jud kay ka. Bandara din ang motor pagdali na. Pakaulaw kay ka. Pero sige ra jud og katawa si Christian. Nga naman tawong nakauyab man kog adik sa tanang ati. Ahaka ligi kay perte kaulaw jud. Nagampo na lang jud ko og unta lang walay nakaila sa kuha sa mga tawo nga nakadungog sa syagit ni Christian. Pero natingala na lang ko kay naabot man mi sa City Hall. Nangutana ko niya kung gaon sa midre. Pero wala mitubag si Christian sa akong pangutana. Pero gigunitan ra niya akong kamot. Then guided me going through the city registrar's office. Then ay gipangutana si Christian na babae kung unsa ko na requirements para magkuhag si Numar. Nitubag po tong babae na sedula o birth certificate ang kinahanglan. Then nitubag si Christian, okay ma'am, magkuha mi og Numar duha kay magpakasal naman mi ma'am. Mao dyan ang giyon ni Christian dala agbay sa kuha pa. Aha ka dyan si Christian. Na siya kay ko nga nakatanaw siya ha og mo react pa unta ko pero abtik kay siyang miingon na sige ma'am, mobalik rami kay magkuha sa mi og sedula ma'am. Sumutong ako siyang giingnan. Hoy, naunsa naman ka? Nabuang jud ka no? Unsay sinumar ha? Unsay kasal? Kuyawa gud no? Pakasal jud imuhang giyawit. Kano sa ba kumiuyo na magpakasal ta ha? Mo na ingon ako sa dihang gibira nako si Christian sa may bench na semi-park sa may City Hall. Tabag si Christian, oo, nabuang na jud ko si Mohalab. Wala na ako kasabot ang saon ka pag pauli manggod si mga kasuko. Ingon si mong barkada kagabi nga naginom-inom daw ka kay nasakpan minimo ni Gina nagkakos. Dili manggod to mao imong nakita ba? Tubag ko nga, unya, kasal jud imong solusyon di ay. Ni wala man gani ka mag-propose sa ko. Asam na mo sing-sing be. Wala man gani ba? Mabuang jud ko si mong talent Christian. Tabag si Christian, nga di mag-propose ko si mo ha karon dayon. Ingon ko nga, ayaw jud ko binuangin diya. Unsa man tawon pagtuon nimo anang kasal ha?
balay-balay lang, duwa-duwa lang. Tapos tayo sa dawi. Dili plastic ni akong mataha para moingon ka na dili tumao ako nakita as yung duha ni Chin. Nga si Christian, nga love, istoryahan sa good nato ni atong problema be. Tubag ko nga, istoryahan lagi nato ni, pero palihog lang. Iuli sa ko sa balay kay lagkit na kay akong pamina. Napaghihapon ko'y hangover. O haggard na kay ko kay gahapon panina ko na outfit para kasal si mong manghod. Useless na nga mag-istoryeta karon kay init akong ulo pa. Let me calm myself and afterwards, istoryahan na to ang tanan. Tubag si Christian, nga maglukat sa ligitadan og Senumar, total, dugay-dugay pabitaw na moabot. Gisipatan na nako ang Christian sa akong kapikon o gikataw-an ra ko sama. Pero gihatod jud ko niya sa balay man. Pag-abot na mo sa balay, kay same as usual, wala na po'y tao kay si kuya, if dili niya duty, siguro nasa bilyaran or asa ba. Silang mama og papa kay tuan man pod sa karinderya og bilyaran na mo. Dahil nungutan ako ni Christian kung nganong naapa siya o kung dili ba siya mo duty. Nitubag po si Christian nga 2 days daw iyahang gikuha na leave. Ako siyang giingnan, sige ra ka og leave ba? Magdugay kay makick out na jud ka sa inyong head pa. Tubag siya nga, dili kaya. Daghan kay kog pundo na leave credits no. Mas importante manggod ka kaysa sa konsyuti. Maong patambaye sa good ko dari lang. Tubag ko nga, bahala ka diha eh. Motong gibiyan ako sa sala na mo si Christian og misulod ko sa kwarto. Pila pa pod ka minutes bago ko migawas kay para maligo na ko kay nangangamoy alak pa ba gihapon ko. Bisan na ulian nagamay ako ang kuto-kuto. After na ko og ligo, nakagawas na ko sa banyo nga nakatapis lang. Kay nakita na ko ang Christian nga natulog sa sala. Gikapoyod siguro ni siya sa kasal siyang manghod og tabang-tabang. Plus nag-apas pa siya sa kuha kagabi. Mga around 3 p.m. kay nakamata ko sa kahumot na giluto sa kusina. Kay after na ko naligo og blower sa kong buhok aron mauga. Kay natulog naman good ko. Pagawas na ko sa kwarto, kay naabdan ako si Christian sa kusina nga nagluto. Ingon siya nga, "Hi love, okay na yung mga paminaw." Guwapo jud kayo siya. Nga nagpakita siyang isa ka dimple sa dihang mismal siya sa kuha. Dagdag angas pa ang pagunit niya sa kawali sa dihang gibalhin niya ang sudan nga giluto niya. Kapila na akong makakita ni Christian na magluto sulod sa hapit 3 months na mo managuyap. Kung dili sa balay na mo siya magluto kay sila hapod, nga every time ginadala ko niya sila ha. Ug in fairness, mayo siya muluto. Lami jud kay siya magluto ay. Mas hawod pa siya na magluto kaysa sa kuha. Ginabinuangan pa gani na ako siya nga pwede kay siya nga mag-sideline as chef sa mga karinderya. Bitaw. Ako siyang giingnan, okay na ko pero gibati lang ko kagutom. Unsa giluto nimo? Tubag siya nga, garlic butter chicken love. Isa sa imong ganahan na putahe. Tama-tama ra jud kay nahuman na og luto. Ali na kay mga onata. Sa moto nga after na ako og mumog kay naghugas ko sa akong kamot sa lababo. Pero wala pa ko mahuman og hugas sa akong kamot. Kay miduol na si Christian sa kuha. And from my behind, kay mura ko bata nga kanang gihugasan akong kamot sa mahan ang pegkay. Siya ang naghugas sa akong kamot. Dalahag and kiss sa akong apit. Huwag niingon siya sa kuha. Nga I miss you love. Tubag ko niya, ayaw ko pag imis-miss diha, kay naglagot pa ko si Moha. Dayon gipapahawa na ko siya sa pagkahag niya sa kuha. Tubag si Christian pod niya, eat my recipe and swear, makalimot unya ka nganong nasuko day ka sa kuha. Tubag ko niya, pampalimot na mong giluto. Tubag siya yes. Then ako siyang giingnan, nga sige, tilawan na to na aron makalimot na ko nga love di ay ka. Then mihawa ko siyang pagkabakhag ug miduol na ko sa table kay gigoto man siya ko.
Then action ako nga mukuha to sa chicken, but sakalit lang kay murag bata ang Christian. Nagilikay iyahang giluto. Ako siyang giingnan, nga unsa man na, dili ka magpakaon. Tabag si Christian, magpakaon man. Pero pag ingon sa og, I love you. Aha ka dyan si Christian bisan nun saon ay. Grabe og binuang ba. Laliman ka nang misyagit sa gawa sa hotel. Nagkuha pa og sinumar bisan wala pa mag-propose ug karon na napod siya'y binuang. Si Christian Rajod ang tanging nauyab nako ba na kana ganing kung unsa iyahang istorya tapos imo siyang patulan ug ingnon nimo siya og ko. Kay buhaton jud pud niya. Hana siya kakalog. Pero matod pa niya, sa ko aram daw siya nagingon ana pod. Mo nang mabuang kog apel sa iya. Motong ako siyang giingnan, ibutang na nimo or magbulag ta. Right now og karon jud dere. Tubag si Christian, ibutang oy. Kaon na ma'am. Da, mahadlok po di ay lagi. Ingon na namin ni Christian, palumbaanin lang po kung kinsang makalamang. But most of the time, kay ako man jud ang masunod. Sa moto nga mikaon naming duha ni Christian. Late na kaya mong lunch kay gumikan sa among mga kabuang. While nagkaon mi, sige pod may side bit og inistoryahanay ni Christian. Hingon siya nga, nangitagod si mama, silang ante, ug ako mga paryente si mga gahapon sa kasalab. Nganong wala daw ka, nagbulag na ba daw ta? Tubag ko nga, unya, giinan ta nimo nga oo, nga nagbulag na ta kay uwagan kay ka. Tubag si Christian, nga grabe pa ng uwagan laboy. Wala pa gani ko ni mo tugti nga mag-inuwag si Muhay pa. Suko pagyapon ka sa kwalap. Tubag ko niya, ngaon sa may tanaw ni mo. Tubag si Christian, nga nasuko. Pero tanaw na ako kay love jud kay ko nimo. Ako siyang giingnan nga feeling kay ka. Diningon si Christian nga, sorry na love. Pero ako siyang giingnan nga mangaon sa mi ug unya na may magistoryaan na kay basin mawadaan ko gana nga mukaon. Sa moto nga nangaon na ni Christian nga hilom lang. Sige siya og tanaw sa kuha while ako kay todo snab siya. Hantod nga nahuman rami. Pagkahuman na mo kaon kay nang hipos na ko og hugas sa mo ang kinanan. Pero ang kulit na Christian kay mitukar na pod. Og gibakhag na pod ko niya while nagsigi ko og hugas. Mahilig kay siya ging ana god. Then iyang ulo kay iyang gibutang sa may liog nako. Og iyang mga kamot kay nagako sa kuha. Og sige siya istorya nga. Love. Kabalo man ka na love kay tika diba? Kapila naman ko mag-ingon ana sa mga diba? Wala ra ko mitingog og nagpadayon ra ko nga sige hugas. So siya kay nakabakhag ra gihapon sa kuha. Og nagpadayon ra siya istorya. Hanggang si Christian nga. Katong ingon si mga barkada kagabi nga nakita minimo ni Jean nga naggako sa parking lot. Aminon dyan ako nga gusto siya na magbalik milo. Kaya ingon niya, ako lang daw gihapon. Na-confused ra siya and na-pressure siyang papa. Muna nakigbuwag siya sa kuha adtong February. Graduating ko sa college nga nagkakami ni Jean Love. May kaya iyang pamilya ug tungod sa negosyo na gusto iyang papa na pakaslan niya. Napailan ako ni Jean sa iyang family and dili aprobado ang mga relasyon siyang papa. Pero still, gipaglaban gihapon namo ang matagusa. Hantod na human akong training sa BFP ug na-assign ko dere sa tuang hometown. Kami paghihapon ni Jean ato. Pero tungod sa pressure siyang papa ug pagiging long distance namo, kay may give up siya. Og nakigbulag siya sa ko. Month of September before pang birthday ni mama, kay may balik siya og contact sa ko. Pero gina-ignore na ako, kay nanguyab na biya ako si Muha. Og dead na kay ko si Muha. Kabalo baka na miingon ko sa kong sarili sa una, nga if magkita ta og balik og single ta parehas, kay dili na ko sayangon ang pagkakatao na makuha lang ka. Before nga nagkauyab talab, 7 months naming wala na ni Jean.
ug ikaw na jud ako ang tinuod na love. Ako siyang gingnan, ngayaw ko pagatik-atika kay wala ko na maistra para gaguhon lang. Kung ako na jud, nganong may respond man ka og hag siya. Kung wala jud kay intensyon na magbinuang, unsa may pasabot atong 26 minutes o 4 minutes na video call ninyong duha. Ayaw jud pag-deny kay ako mismo ang nakita. Giatubang na nako siya ani para makaistorya mig tarong. Tubag si Christian, so ikaw jud di ay ang nag-open siyan chat sa kuha. Nga natingala pa ko nganong nakapangutana siya nga wala daw ko mag-reply siyang message sa messenger, na wala man ko kabantay nga nag-chat siya. Kaya gisi na di ay nimo. Tubag ko nga, yes. Gisi na ko yan chat og naghulat jud ko na mistorya ka. Pero wala man jud. Og the next thing I know kay nagahakos na dayon mo. Sa may gusto nimo na isipon ako ha. Nakabalo man jud ka nga na ako'y trust issues gumikan sa kong mga past nga experience. Pag siya nga, love, kung giloko pati ka og na ako'y gitaguan, hindi sana wala na ako gipagamit akong phone si Moha kay masakpan po niya ako nimo. Pero gihatag na ako akong phone si Moha kay wala ko'y sikreto. Wala takagi binuangan. Isa pa, gigakos ra na ako siya kay naghihilak magud siya sa dihang giingnan na ako siya na dili na siya kay ikaw na ako ang love. Giingnan ako siya na makita ra siya og lalaki na para siya og mag-love siya na mas labaw pa sa kung nahatag na love siya sa dihang kami pa. Tapos katong video call na ingon nimo, nanawag siya sa kuha. Nag-video call me o gihatagan ako siya advice kay syempre for the sake nga naaman may kagahapon. So bisan na wala na may, gitrato na ako siya na friend. Dali araman may nag-istorya po. Ako siyang giingnan, friend, dali. Unya 26 minutes jud. Dali bago ng 26 minutes. Mismala na si Christian while pakita siyang isa ka dimple og niingon nga pahuman na sa ligog istorya ba. Dali ra ko nakaistorya siya ha. Mga 3 minutes regani siguro to or 4 minutes pa. Kay nag-share siya nga ang lalaki na gusto siyang papa para siya ha. Kay ginadapatan siya og seloso po daw kayo. Sa kaseloso daw kay ginapasakitan na siya. Mong ginanako siya na istoryahon niya ang papa sa tinuod siya. Then nagka-video call mi ato nga nako sa balay. So pagkakita sa kong manghod na si Jean akong kaistorya. Kay mi-insert siya kay nag-istoryahanay sila about souvenirs and giveaway sa kasal. Mong gihatag nako sa kong manghod ang phone og sila nay nagpadayon og istoryahanay. Og adto na kadugay ilhang planning. Ilahang istoryahanay. Wala na ko mag-open si Moha kay para sa ko manggudlog. Dili na ana kay importante og wala ra manggud to sa ko. Then nangutanan na pud ko niya about atong 4 minutes na video call nila. Tubag si Christian nga nanawag dag balik siya. Kaya nangumusta lang og nangita pod sa kumanghod. Nangutan ako niya kung anong dili siyang manghod ni diretsog tawag. Nganong saya ha pa man siya. Naitubag si Christian, kay love pa man daw ko niya. Ako lang man daw gihapon. So siguro, pasakalye na lang po to niya. Pero yung gani ko, may bisag unsaon pa niya balik, kay dili na lagi ko. Kay ikaw na ako ang love kayo love. Dayon gigakos ko niya. Ako siyang giingnan, nga istoryahe ko. Ayaw ko sigig atik-atika. Then ingon si Christian nga, gusto ni mo nga tawagan nato ako manghod para i-prove kung tinuod ba akong istorya. Nagkuha na siya siyang phone og action na po niya tawagan si Christine siya, pero gipugnan ako siya. Ako siyang giingnan nga buing ay. Hayaw na. Disturbohon jud nimo na imuhang igsuon silang honeymoon karon para lang anang imuhang issues. Tubag si Christian nga dili man kamo tugot. Tubag pud ko niya o lagi na mitoo na lagi ko. Tubag siya, sure? Kung mitoo na ka, kiss daw. Ako siyang giingnan, ha?
Unsa sa nimo ka love si Jean dati nga kamo pa ug ako karon nakita na. I-rate sa scale na 1 to 10. Tubag si Christian, 2 years man pud mi ni Jean nga naging kami. So in scale 1 to 10, na love na ko siya og 10. Din ikaw kay 1 ra. Aha ka jud ni Christian. Pero nikatawa ra siya. Ug ingon si Christian nga tan-awa ra ka. Sa puton og pikon jud kayo. Love. Then si Jane kay tinuod man sad nga love na ko siya. Gipaglaban pag na ko siya siyang papa. Pero sa una ra to og karon 0 na jud. Pero ikaw 1 because you're my only one, my one great love. Ug the one I want to marry ug spend the rest of my life. Ikaw lang ang the one jud love ug wala nay lain pa. Mo nay timan okay. I love you kayo love. Gumikan sa giingon ni Christian kay nakagakos ko siya og kalit. Ako siyang giingnan, sorry love. Abi na ko gibinuangan ako nimo kay syempre kinsa ra man pud ko compared kay G na gwapa kayo ug sexy pa jud. Nag-inom-inom ra day ko so wala. Ipasakitan ra nako akong liver. Aha ka jud ay. Dahil ni katawa si Christian nagdiingon nga mao jud love. Damay pa imong mga barkada. Perti biya ka pa nga saba tong si John love. Samo kayo tapos pataka ra kag pasakit si mong kaugalingon. Then gugunitan niya akong face yan duha kamot while nagpadayon siya og istorya. Tapos ayaw go di compare imong self kay Jean love. Kay guwapa ug sexy tuod siya. Pero ikaw kay guwapa, bright, astig ug simple woman pod kay ka. Para sa kuha, kay perfect and enough kayo naka for me. Dayon, kikiss ko niya. Deep, slurping, torrid, and so passionate. Hangtod nga naging malikot na ang mga kamot ni Christian, kaya mura ba og naa siya gina-search, bisan wala siya'y dala na search for warrant. He touched my neck first. Dayon, may paubos na. Abi na ko gahawod daray mo patay og kalayo si Christian. Pero wala ko kabalo. Nahawod puday kay siya mo massage. Sa kong boobs. May pababa ang kiss ni Christian sa kong liog. While ihang isa kamot, kay may gunit na sa kawang polka dot. Ug ang isa ka kamot, kay nagpabilin nga sigig massage sa kong dugan. I can feel Christian's hardness sa ko ang abdomen part na. Aksyon na nga isulod ni Christian iyang kamot kung asan nagtago ako ang polka dot unta. But sa dihang naay miserpato sa gawas. Akong goya jud tawo na maodyoy pagabot. Saving by the disgrace ang akong polka dot. Og wala jud magunitan og maayo ni Christian. Grabe pud ka timing ni kuya eh. Maayo gani kay wala pa mi sa sukdulan ni Christian. Kay na impas jud mi ani. Naman jud makatago sa ilalom sa katripa. Pero bitaw eh. Bisan wala tumabot si kuya, ready na pud kong mupugong sa kamot ni Christian man. Kay dili pa pud ko ready nga magbuhat mi ni Christian og milagro. We kissed, we cuddled, but wala pa mi sa point na masulod na jud niya ako ang pinaka-iingatang polka dot. Miabot si kuya kay gabi daw ang shift siyang duty para matulog sa daw siya. Danigo ra siya miyango kay Christian. Tubig ikan sa ref and then misulod na siyang kwarto po. Kay matulog lagi daw siya. Ako nagpadayon ako guhugas wala ang Christian kay nisulod sa siya. Pagawas niya, gipangutana pa na ako siya nga nung dugay siya migawas sa CR. Tapos yan tubag, kay gipa-behave daw niya iyahang nabiti na armas. Kay nag-strong na unta daw. Amawan jud siya. Sa moto nga nagpasko ko silang Christian. And never na naotro tong mainit na mong eksena po. Then sa New Year celebration, kay naami sa tagsa-tagsa na mo kapamilya. Nag-celebrate og nag-video call ramin duha. Greeting each other a very happy and prosperous New Year.
Dili lang para sa mong pamilya, pero pati sa moang nagdilaab na gugma. Si Jean, actually may chat pa siya sa ako. At first naglagot pa ko siya kay gihangi ko niya na bulagan daw na ako si Christian. Kay total, 3 months pa man daw ang mga relasyon. While sila, kay 2 years daw sila kapit. Mas taas daw sila og ipagsamahan and siya daw ang mas nauna. If bulagan daw na ako si Christian kay for sure na daw chance na mabalik ang tanan between them. Gusto man ako siya awayon jud unta, but syempre may breeding tayo ay. Mong gi-replyan ako siya og ako siyang giingnan. Ang sorry Jean. But ang love kay dili man gud na siya kilo sa karne na pwede ta makipagtawaran. E kung love nimo sa katao, bisan unsa pa ninyong problema, inyo nang duhang suongon og sulbaron. But you gave up and became the reason why destiny brought me and Christian together. Ako na siya karon, and he loves me kayo. Bisan pa og bulagan ako siya, I know he will do everything just to win me back. So please, move on na og continue si mong life. Gwapa og sexy kay ka. Daghan pag mas labaw kang Christian na makita nimo in the future. Just open your eyes and heart and I know someone out there is right behind for you. Hayaw na si Christian kay ako na siya. Og love kay nako siya. Og love pud ko niya. You know it right. Dili na ko siya i-give up. Anyways, thank you for breaking up with him. Because of that, he found me and I found him. Then afterwards, kay gi-black na ko siya. Evil kay ko no. Bitaw. Friendly rabi ajud unta ko. Pero gaiwas lang ko sa mga toxic people and stressors manggod. Stress na gani ko sa work. Dugangan pa og ex. Kaya iwas na lang para wala ng gulo. Kaya Jean, sorry kayo. Anyways, Christian knows nga nag-message siya sa kasi siya. Og i-black na ako siya. Og wala siya ipake.